RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Jonathan, 27 anyos, taga Leyte. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Nagduda ko nga basin sa ako na ning pagsigig inom og energy drink. Sukad pa niya itong 17 pa ko. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ayo! Papalitan ako na itong palitonon ako nga energy drink ng... asa man na ni Dong? Kaning yelo o puwa? Murag katumatong yelo nang. Pero may puwan masad no? Ako lang nasuway ng puwan ng be. Pila man na? Lami ba sabi ng puwa? Lami sa tong yelo. Kay may humot. Humot siya. Ang importante nga maabti ko. Huwag ako lang ni silang puli-pulihon sa pag-inom di ay. Paminahon ako ang resulta ini. Kay mudua ar ba ko basket. Gataw kita bayatan. Ano sikreto ni mo? Uy nga, namuntos mga. Secret. Tarong ba? Secret gani. Nagtamba mo siguro ka. Huy, takad di huy. Dunggan ta. Nangako ba nga nung abdi kay ka? Wa mo juga luya. Nah, kuyog ta na. Aron dili ko nimo maaan nga nagunsa ko. Asam ta? Aw, sa tindahan. Lami tuod ba na? Di ba? Ingnan taga. Og obserbahi.
Ya. excuse. Bisag magtuon ka pa inig uli nimo? Aw, di ka dukaon? Pero, muro nakadungog magubay nga magkadaot kung magsikag inuman eh. Kadaot ba, uy? Magkaaptigan eh. Maapti ka na. Muna akong sikreto nga, di ko dukaon, bisan og mamuwaw pa ko. Huwag gini kabuntag, aptik yapon ko sa eskwelahan. Bisag, mudua pa kong basket. Ha, pwede na kang endorser ni bay. Amaw. So ay na, bay. Di pagi kakapuyon, ana, bisag, unsa pa nimo kahago. Ay, kuyawang ko ni bay. Kaingon lagi nila nga, makadaot ni kong pirmihon. Sobra pas, makatama tani. Yabag. May na lang ni ba? Di ta madakpan. Amaw. Eh. Sakit mo akong tiyan. Malipo ko kung mutong ko sa kasakit sa kong tiyan. Yan lumaghan eh. High blood na ako. High blood sa imong kagaral. Sige na nimong inuman ng energy drink atan. Mama, gido eh. Mo ginay pasangin lang dayon niyo eh. Oh, kayon sa pamandi ay. Nga bisag unsaon kag badlong ana, di ka man gyud mo patuo. O karon kay nasakit naman ng imong tiyan. Nagsakit naman na. Oh, nalata na siguro na og sige inom anang energy drink. Ma. Wagi ko'y pagtuo nga ang pagsige na kong inom og energy drink ang nakaingon sa pagsakit sa kuntiyan. Hangtod nga nakagraduate na ko og nakatrabaho. Ug mas migrabe pang akong gibati. Unya, saan akong gibati? Mura magbibikog ang tibok na kong lawas. Bibinhod man eh. Nga naman eh. Hindi lang ko makontrol ang bikog. Ang ako mga tilingon sa nawadag kusog. Nalipong ko. Matumba ko. Hala! Si Jonathan! Hoy! Hoy! Natumba! Nagpariya! Hoy! Maayo kay nakamata na ka, Jonathan. Maricar. Asa ko? Ngoy, nakuyapan ka ganina. Gitabang ka. Asa? Naingon si sir. Kung okay na kuno ka, mahimo na ka mo pauli. Kay basin kuno kung sa pa'y mahitabo ni mo din sa trabahuan. Wawa. Naunsa man di ka ko alto? Mapauli na lang ko. Oh. Oo. Hinay. Hala. Hinay lang sa pagbangon. Hinay lang. Hala, nga naman eh. Hala, ngano di ka, uy. Ano man ka, Jonathan? May gani ka nagumitan dayon ti ka. Hala, ang akong tiil. Uy, kusog na ilakaw. Unsa? Pastilan, naunsa ka man kain taon atan. Ang bote ni Maway. Kalit raman eh. Hindi naman ko kalakaw kung wako'y kagunitan. Murag ang tibok na kong lawas, may bikog.
ug ang akong kamot. Mao nalay dunay kusog. Kanusaan lang na nagsugod ha, Atan. Una na akong gibati ini ang akong tiyan ma. Musakit yung murag bikog pod. Apan ganina, murag tibok na akong lawas. Ginoo ko. Muato na lang tag-doktor dong. Hindi ko ma. Kay basig operahan niya ako. Unsa? Sa pagkatinuod lang, mahadlok ko na ng operahan. Murag mamatay na ko, bisan maghunahon na lang. Ang akong mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, magsigi kog inom og energy drink, sukad pa niya itong 17 pa lang ko. Makadaot yan, ha? Nganong ibaligya pa man, kung makadaot man di ay? Ikaduhang pangutana, magsigi nagsakit ang akong tiyan. Resulta na ba ni sa pagsige na kog inom og energy drink? Posible ba nga may nadaot na o nalata na ang akong tinai kay sakit man kaayo? Ikatulong pangutana. Kausa sa among trabahoan, kalit kong natumba og dili makalakaw kay nalipong ko adto. Murag mibikog ang tibuok na akong lawas. Naunsa man ka ko adto? Ikaw pa to katapusan. Miingon ang akong amo nga magpa-doktor ko. Mahadlok man ko. Kay basin og isurgery unya ako. Maong ako lang unang giagwanta. May tambal ba nga ikaam-am ning akong gibati? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jonathan. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Nag-training ko na ni, Manila o dito sa Amerika. Mangambok niyo diha. Nga kanto sa Amerika. So kasi pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo, pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga stop overthinking. You are only creating problems that aren't yours. Nga wa pa diha maabot ba? You are creating problems wa pa diha. Or dili imo. Sakto-sakto lang yung tagunahon pang una-una na. Mugay mga problema pero ay lang palabi po pag overthink. Kabi mo nga negativity. Napakoy laing ipaabot diri nga entitlement is dili mayo. Ano ba itong believe kasi mong sarili kay bawa ka na mga butang? Ina mo akseptar ta sa atong limitasyon sa kinabuhi. Dili kay trabaho sa cook, imo na kakupakupon. Trabaho sa bugado, imo nga kakupakupon. Trabaho sa doktor, imo nga kakupakupon. Kay entitled lagi ka. More open than not, negative ang metabo. Para ko, dug ako, magluto ko. Makaluto man ko. Pero dili ko kalami, para kalami sa diluto sa kanang ning graduate o culinary course. Namugog ko na meet bitaw entitled kayo. Believe sa sarili. Bawa siya tanan. Di lang ko mungan. Alright, so atong matatampo ka na lawa, Jonathan. 27 years old, taga Leyte. Asa ba sa Leyte inyo tan? Taga silingan ta, sugod sa din Leyte, ha? Nabi ako'y, dito, balay. Pero wag ko na puyo dito. Okay? Og taga Karigara ka, maupay na kulop sa mga mga kasangkayan dila sa Karigara o Tacloban City o region. Labi na nga to ni Dr. Leo Blanco. Dok, atong scheduled nga medical mission sa Sugod, Southern Leyte, inautunta nga madayon na walay mga kakulian. Karong June 6, mapit na. 1 month gikan karon. So niya koy man ni Leyte, no? Leyte, so mga taga Leyte mayong pagpaminaw. Diya sa Ormoc City, mga Racho family,
mayong pagpaminaw og ang ako ding amigong regional director sa atong National Bureau of Investigation na kauban ni Dr. Dave Baron, no? Si R.D. Jose Ernie Monsanto with Wilmer Gamutan and Dave Istorco. Mayong pagpaminaw. Mga taga-Sunok Lahog, mga basilingan ni Brad Rene Abdela o Noy Bert, mga Abilya family, mga Ampalayuhan family, si Lino, si Tess, si Seth Smart, Nelia Mendoza, Bunsukan, Butungan, ang mga taga-Butungan bagakay si Bunga day. Salamat di kayo, ipahangyo ko niyo sa inyong butong, yung Coco Juice, Ordinisa family, si Joel o si Monique. Thank you very much. O mga taga Mountain Barangay, usabon ako nila kay abi-abi ra gid maayo nila ni Peter, ni Per, ni Samuel Luwanya, with Tuto Dikit, Nela Duty, Jerome Argoncillo ug Orlan Kilyupe. Nga taga Talisay City, Henry Ortiga, permining maminaw na to. Of course, akong amigo si Gilbert o si Marie de la Serna, si Lourdes, Momoy, Arlene ug Lee Impasis, no? Sa Talisay City. Saan nang kuha na ito? Dawis. Okay? So, going back to our sender, si Kwan. Si Jonathan. Jonathan. Okay, unang pangutana ni Jonathan, nagalitir ba din eh? Unang pangutana ni Jonathan. Magsige ko ginom og energy drink sukad pa pag 17 anyos pa ko. Makadaot ba di ay nganong ibaligya pa man kung makadaot man na. Mawalagi na siya approval as energy drink, no? Ang dili man sa kumakaingon makadaot yun, but too much of this energy drink, Jonathan, namgo tayo gitawag og caffeinism, caffeinism. Ay kay kung lecture ni sa mga medical student. Kining caffeinism, too much caffeine sa atong lawas makadaot yun, no? 1 cup of coffee contains 150 milligrams of caffeine. One glass of tea contains 75 milligrams of caffeine. One bottle of cola drink contains mga 35 milligrams of caffeine. Makaabot ng likang 2,000 milligrams. Kuyaw na kayo? Kay magkapinism ka, magkurug-kurug ka. So, mao na nga i-limit lang. Kung ngayon nga nganong ibaligya mo rin makadaot mi, dili magud po rin na outright makadaot. Pero in overdose, labi na katong mga tao nga video na ay mga problema sa ilang nervous system, dili gud siya maayo. Dugay kong chairman sa Vicente Soto Memorial Medical Center Cooperative. 7 years kong chairman of the board sa among cooperative. Ginabawal yun ako ang pagbaligya og energy drink sa among kantin. Bala nagwalay ginansya. Kay makadaot in the long run, pareho pong coffee, di mo ko mag-ingong makadaot ng coffee, but in overdose, makakos niya caffeinism. Magkurug-kurug ka, lethargic ka, basta kay daghan mga signs and symptoms kay imong mabati nga ma-experience nga wa man unta na siya prior to your too much intake of caffeine. Kaduhang pangutana, magsigi ko sakit ang akong tiyan. Resulta na ba ni sa pagsigi na akong inom og energy drink? Posible ba nga may daot na lata ng akong tinae kay sakit naman kayo? Well, in order to answer that question, Jonathan, wa man ka aliti man ka, no? So, adto ka sa daghan ba man po kang magkuwag-asa dapit sa Leyte, no? Pero daghan man kang ospital sa Leyte. Magpa gastroendoscopy ka, pagpa-endoscopy ka. Para makita dito ang soul sa imong tiyan, ang perform ani nga doktor ning endoscopy, mga internal medicine doctor, especially kanang nag-specialize og gastroenterologist, mo na ilang expertise. Pagsuta, kay naman ay murag kamera dito, makita man ang ilawom sa imong tiyan, o kung sa'y kahimtang, makita kung wabay ulceration, o nagasgas, o whatever ilang finding, nga makita sa endoscopy o sa uban pang mga clinical signs and symptoms nga maobserbahan sa imong attending gastroenterologist. Ikatulong pangutana, kausa sa among trabahoan, kalit kong natumba og dili makalakaw kay nalipong kuadto. Murag ni bikog ang tibuok na kong lawas na unsa ka kuadtong higayuna. Well, daghang kayo mga possible nga rason nga nung nalipong ka, 27 years old man ka, no? Posible sagmong taas nga imong blood pressure.
posible sad or posible sad una kay neurological deficit na ngahimo na tungod too much caffeine sa imong lawas. Sahay manggod kulang tag mga electrolytes, sodium, potassium, labi nag potassium, ha? Mubikog ka, ha? Mo nang usahay kita ka ng mga athletes magdula in the middle of the game like kining akong hilig nga sport sa una, ha? Sa una kay wa namon ko magdula og lawn tennis. In the middle of the tournament, mukaon nila saging because ang saging is rich in potassium. Kung kulang ka sa potassium, dali ra ka magbikog. Oh, ug taas ang imong blood pressure, dali ra ka magbikog. So, ang akong tubag sa una sa ikaduhan mong pangutana nga ikatulong nga pangutana ba ni nga wanay ko mo sa you submit for laboratory workup. Mao gini akong tubag permi. Kay kami mga doktor, muhatag mig tambal magdepende magupuna sa unsay makita namo sa resulta sa laboratory workup. Dili naman magtagna-tagna kay sumsag kaayo, hagbag mga tambal na di mao. Ikaw pa to katapos ang pangataran. Niingon nga akong amo nga magpa-doktor ko. Yes, mahadlok man ko. Ano hadlok man ka? Mga gwapo man ng mga doktor. Purya buyag, no? O nga, batasan ng mga doktor. Kay base ni surgery niya ako. Magdepende kung sa'y finding. Maong ako lang unang ning agwanta. May tambal ba nga ika-am-am ning akong gibati? Akong ikasulti ni mo, Jonathan, no? Nganong madlok man kag doktor, di man maak. Ug di man pura outright dia operahan dayon ka kung dili ang operahanan. So may nga sa may tambal nga ipaam-am, sakit sa ibong tiyan, gali ka kuyapan, posible mga hatag siguro mig mga antacid, no? Or proton pump inhibitor, o omeprazole, or may lanta, mga Crimilis, Crimalin, ana. Pero tagna-tagna lang na kung wag kay laboratory workup. The basic thing to do kung mo submit ka yourself for workup, diagnostic sa hospital, examine ng imong dugo, ihi, tae, maybe x-rayhan ka, na depende kung sa resulta sa imong laboratory workup, diha na po mo decide ng doktor what to do next. So ayaw kahadlok magbatambal, kaya it might be too late, no? An ounce of prevention ko no is more than a pound of cure. Diha na ka magpatambal kung inanong ka kalikot, katindog kay grabe ng imong kahimtang. Okay, so minimize the energy drink, submit for diagnostic procedure, CBC urinalysis stool exam, o gaya ka hadlok og doktor kay mga gwapo ng mga doktor. Debitaw. Ay kadlok og doktor kay na-train man good me to alleviate or rather allay to sulbad sa mga pain or discomfort. Di man may naghural may sa Hippocratic oath nga patyon na among pasyente. No? Ang among gihuralan nga to prolong life, not to shorten life. Alright, so now takasabot ka sa game to explicar ni mo Jonathan, og dia sa Liti, maupay na kulop sa mga taga Waray-Waray area, Buyog, diha na dia sa MacArthur, sige ko biyahe daw paingon na nga rin sa Burungan, Samar, basta the whole of region 8, ha? Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much, with Attorney Ilin Batan, sa inyong makanunayong pagpaminaw sa among programa. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman, daghang salamat o maayo.